ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Sa dino ti papanam na natuyang. Di tatirsina ni kumarik akwanan. Agbayad akman iti utang ka. Bagmantad na pagbayad mo. At daintad ni tatam abadong a pagbayad ko. Sigurado maragsakan ni kagawad ko nang tagbayad kan. Nalabsak ka na nakapanimi ti jetirsina na. Aya, mala inangarudan. Marikwanan, good morning. Nakaisam ka mo't abigbigan. Siyempre, naragsak ka gayam. Imbag man da naragsak ka, siyakot sa anak anaragsak. Ay, jakla ko man nagpapautangan. Apay ayamaray. Saan damat nga mo ti agbayad dagiti nakautang kanyak. Siyak pa'y ti ko silapan da no agsingirak. Aya. Ay. Kasla ni Maribana, hindi siningir ka. Kas taon ay ti ko silap na kanyak. Akasla da na dagsa na basol ko kunkuana. Siyak maray, saan ka ako silapan apulaos? Wen ata saan ka amakadlaw. Uray kusilapan ka, ipagarup mo nga is-isuman ka. Kasta nga ron maray, nupimus kulang ti rupa. Ay, jak to agpautangan inton maminsan. Talaga saan? Kasano nga, no agbayad akitan iti utang ka. Agbayad kan? Wen, ala, kwentaam aminin nga utang ko, tabayad ako. Amin, amain. Ay kat nasaya at no kasta. Sige, takwintaag nga raw. Wen, maray. Hahap, isa ka na kunti pagbayad ko, ah. Ay, mayat talaga nga ada kwarta, maray. Darasam nga ron ti agkwinta, tama nga no agbaliw ti panunot kaw. Wen, maray. Yan ang te calculator ko. Mabitlaang, maray. Hindi nakpagurayan iti mabayag, maray. Sinsaamot ko marik atuyang dayji at dayji tersina ni Marikwana. Nana, mapan na kanubayadan dagiti utang na. Ada pagbayad na. At kano itataba daw nga pagbayad na. Ay, kasta. Ay, siya. Diyak pa'y laang kayat yan pakita ka ni kagawad kwanang. Tawan pa'y pagbayad ko iti utang ko. Saan ka pa'y lang agparparang kinikagawad ko nang nuwad da utang mo, nanakura. Kusilapan na ka. Talaga magkasaan. Kita handa na natuyang kan kagawad ko nang, oh. Katawa da katawa, oh. Kasla damot iyaw awat ni Marituyak ka ni kagawad kwanang. Dahil ti pagbayad na. Ay, ala, panawan kan dito'y dalan kwarog. Agawid ako. Ang mga numakita nak dito, hindi kagawad kwanang. Sige, nanakura. Tagawid ak batang. Oh, yawat kun ka da ito'y bayad ko, Marikwanang. Katwan, maray. Yawat mo nga rudan. Ups, ada malagip ka. Na, Sakbay nga yawat ka, ada kondisyon ka. anya rin ang kondisyon mo. Agbayad ha, ngam, umutangak manang. Anya, ay punay ka matan. Apay ngay nga ada kondisyon mo, akasta. Katanya ngay nga raw, nagbayad ha, gaya man. Ay, kabay-bayad mo pa'y laang. Umutang ka man na nadagaws. Ay, kuun amaray, kasta talaga. Aw, mayat ka? Wano mayat ka? Anya ngayon ti maaramida, kadandan di mo yawat ay takwarta. Kunak to, katamayat ka. Malah, awatam nga rudan. Kumusta na dito Tersina ang kagawad ko, Adang? Ay, dandan ni Mang Rica, kapitan. Dandan... Apay na? Di mo ipalubos? Kasanaw, dagiti daduma anak kautang. Saan da nga amo ti agbayad iti utang da? Ay, sus, bari-bari apa. Asino ay dagita? Huray dagiti kagawad ang nakautang kanya. Saan da nga amo ti agbayad? Ay, makaungetak no kasta ti ugali dagiti opisyal ka, unday. Uwan nga rod. Uray ni Maribana, at damot utang na kanya, kat di pa yagbayad. Ay, sana ka makaugat. Ijak amo data. Ay, di ka man agit ti mo, kapitan.
may abday baga ka ni kumarin daw may agbayan. Naskan lang nga ang bayad kayo ni ti utang niyo, kapitan. Tani marito yang nakabayad daw. Ay naimbag man. Ay, nagsaya at ni Marito yung nukasta. Bilibak! Inta garam, Cek. Nagsapamutan apa nagaharam daytan. May mayat at tinasapa. Inta ngarutan. Ijay daya ti pagarmanta. Taado ti babalasang ijay kay. Ha? Kaya't mo asawain. Lumabas ta di tatersinan ni kagawad ko anang. Kuna. Ure sa dino mo ti papananta. Laod, daya, abagatan, amyanan. Lumabas talatamot ititerse na ni kagawad ko anang. Makita na ni kagawad ko anang. Kusilapan na. Ha? Tapay mo ako silapan na ka, Chip. Abe, dabasod mo. Diyan pa'y nakabayad iti utang ka. Anya? Malaki din, ure ko silapan na kan. Saan ta makaaram, no di ta lumabas, ijitersina na. Nakakatawa talaga istorya ang kanya Maripuanang. Huwag nga raw, takas taon ay kikatawa. Ay, kwaraw! Sa dino ti papananyaw! Ayan, di ko araw. Dagitada man lumabas na dito ayan ti Tersinam. Ay, aguri ka man tasingirak. Ay, kwarog! Kano kang agbayad? Ay, kwarog ka na tumalyaw ka mat Agbayad ka na, makaunguta ka. Dalakit din a pinartakan dati na. Kwarog, agbayad ka! Nawanan, nakadayudan. Adda pa'y laganas na ang lumabas dito isang wanan ti Tersina. Di namot ammo ti agbayad. Imbag kanya kata nakabayad ako na niya maray. Ngayon ang imutang ka ba daw? Si Kaki, di mo. Ay, aguray ka kaagistorya ak manang iti nakakatawa. Apay ay, apakatawa ka lapakatawa. Siyempre, tapno di nagsingiran. Uray di na kun pakatawaan, singiran ka na ta. Ay, sus, di nakpay matsingiran ita. Apay asan? Kano inaldaw ka nga umay umutang? Aya? Kasla di mo matamaw? Apay nga, aya, ti isong batmaw? Agawid man langan. Kano ka nga agbayad ngay? Nakaglutaw. Nakalusot na ka ni kagawad ko ng Chek. Saan nakasingiran? Anta kagaman ng lingid kanyak. Apay pumanok ka damit itay. Nang ikaw. Ay, punaan ta ni mapanagaram ijidaya. Kaya ma, Nga ba eh? Sa dino pa'y ayat tidak dumapagaruman ta. numalpas ijidaya. Mapantansa mo ijilaod. Talaga sursurin ta. Ano sa dino tayo andag iti papalasan. Una, ulik. Ako na da, Chek. Naguri ka. Apay? Ha? Lumabas ta dita barangay hulang. Kanya ko ma. Napay? Di mo makita dyan nakatakder ala kay di ruangan ti barangay haul. Kano ni Kapitan day ta? Paypayapayan na tao. Ay, mga pwesaw. Ni apay tay. Anya nga tati bagana. Ibaong natamanin day ta. Si kantumot nga men. Apay adito ita anak na. Kano dito iti shortcut? Intan, agungot ni uncle ko no saan ta nga umasidag iti ayan na. Apay uncle. Sa dino ti papanan niya. Sa dino itayin ti papananta ko sip. Kusla di mo mo Chip. Kano nagtulagan tama pantagaran. Ewan uncle. Mapan kami kaya mag-arang. Ay. Agwalis kayo pa dito arupayan di para kayo. Chip, saan mo yung di managaranta? Saan ta na mag-arang ha? Kanya ti pagin inarasaasan nyo dita Ay, unang uncle. Pagwalis kami. Sapay agur-ura na kiti armenta. Nakalusot ta kini kagawad ko anang. Yung saan ta nakalusot kini uncle. Hala, agwalis kayo. Yak kayatin ti mapandita Tersina ni Marikuanang Marikura. Apay ngay mare, katno iti kalman, nakita kalaan din na. Singir mga minasingir. Kunak man no nakabayad ka. Nakabayad ako ng imuta nga manan. Ay, kasta aya. Umayak laangan makiinistoryakan ka. May mayat pay, no dito ikan nga umay. Dito'y balayaw, awan ti mang singir kanya.
Ay, umunag ka nga ron, Maray. Ta dito itaunag nga agin ni istorya. Wan maray. Masapat amang rugi nga agis ni istorya. Ang ano di mapag-istorya ang tama, Maray. Nagadun ti na istoryataan niya, Maray. Wan nga ron maray. Di tapay katamon no anya ti katawaan ta. Ay, wala niya. Ay, nagkatkatawa ta, Maray. Jak manambaw. Ay, Maray, ang dagayang malagip ko. Anya da ita maray. Natadyapan jay pagkargaan iti maluhong ko. Apay maray. Malagip ko. At dagayang binulon mo iti ang maluhong ko. May sa adakkel kan may sa abasek. Si Kam, tila malaglagip pa. Di mo pa'y insubli na gidi ang maluhong ko, Maray. Ay sos, awandan maray. Ha? Apay kay nga awandan. Bumulod ka di mo amo, ti agisubli. Kano na bayag, ba't na binulot ko na gijay? Palagi mo pa ilaan. Aya, Idi pa'y panawon ti hapaw nga impabulod mo na gijay. nagbayag mo't gaya mang. Kawang, si kanto mga may tila malaglagip mo. Agpada kayon samot ken ni Marikwanang. Isumot lagay mapinagwalis na kami ang gay. Tamalamin ti honoraryum may. Eh, maala tayo ko na mata orasyak. Ket, sa dinuhay nga ro ti papananta. Kapay, di mo amo. Kalsada tayo ti ayan ta. Ayam sa dino ti pagturungan ta. Gura ka. Kunak no agawit ta ni ti balayaw. Psst! Tumagas ta pa ije-tersinan ni kagawat ko na. Ops, da kaya ti dumagasi jay. Itan. Singirenak ni kagawat. Itakit din! Dumagas ta. Naitagbayad iti utang ta. Pagbayad ko dito honoraryum ka. Wala! Yawan tun kwartak no pagbayad ka. Ay, darasem. Bayad na mo. Tapno, di nakakusko sila pa. Kaya si Degtad iti tersinan ni kagawat. Agbayad ka kitin. Apay, nagtaraki kayo matita ka ni Kwaro, Kapitan. Nakabayad kami la iti utang. May ibagam ti kastaan. Diyan saan kami nagbayad. Kawan na kami. Kusilapan na kami pa. Ay, katuwan natin, nagbayad kayo itan. Eh, naragsakan. Kagawat. Ay, katuwan Hinta nang kay. Barang nakaluton niyan tay. Mabisina ka. Ay, mabit lang ta. Ay, baga ka ni kagawat. Anya dayta, Kapitan. Ay, di mo kusko sila pa ni Banang no umay dito. Ay, talaga asanan. Ibagam kit di kan kwa nga umay gumatang dito tersinak. Tadi mo tong umay gumatang nga. Kusko sila pang tubig. Saan nga rudan? Ubisa makun Ngamin, kumare. Marikwanang. Nay, kaluklukat ko pa'y laang titirsinak nga madakan, Marikora. Kat umayak gayam gumatang. Sikat ibuwi na manok ita Agswerte ka, Mari. No siyak ti buena mano. Idi kalman, nagswerte ngamin. Ay nagbayad na Kapitan kan Kwaro. Idi kwan nagsasaro noon, tigim matang. Ay, kasta aya. Ay, kat saan nga ro dun ang nasakit tinakam mo? Tauray siya. Nakabayad akmatan. Wan, saanan? Napanunod ko, Mare. Sa anak laangan nga umutang, tapno saan nga agsaksakit tinakam mo kanya. Apay mo't sa umday ta. Pagtaudan laang iti sakit tinakam dagiti utang, asaan amamay bayadan. Ay, husto ka, Marikora. Naragsak ti panaggagayam. No awan ti sakit tinakam, ti tunggal maysa. Ala sigay! Dinon, tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.
ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Anything. Nagado kayo nga istambay dito Tersina. Ngam saan kayo mat ngarot a gumatang itilakaw. Mata ang kagawad. Gimatang ka, ngam may sa akin day. Kat mano nga oras mo nga agtugtugaw dita. Ni tataba daw. Itay pa yan nasang puta dito Tersina. Di pa gimatang apulaos. Didak man disturbay. Di siya nagsilsilpag. Gumatang kayo mat itilakaw. Hoy, tataba daw. Gumatang ka. Ayaw at igadang ka. Ni, Sapay nakangato dagiti saksa kayo di talamisaan ang nakadisplian dagiti lako katinapay. oy! Nag-replyan dyan kachat ko abalasang. Ay, apay nga. Hindi mo reply, hindi ka chat ko ba kay? Na? Naska na gumatang kayo itilakaw. Tano saan? Ha? Tano saan, kagawad? Anya ramidab? Tano saan? Sukat akti password dito internet dito Tersina. Ay, yes Ha? kay. Kapayawan kukwarta dito. Ay, mapanak man lang mga alam, hindi balay. Ada kwarta dito yung kagawad. Gumatang ako, nito na sakit eh. At damat lagayang igatang mo. Ah. Rayan pa ilang nga makaungutang. Uyag! Ayan mo. Adda at dito'y kusina. Ikaw nakman iti kwarta. Anom ti kwarta. Tagatangay. Igatang iti bagas dayjay. Sukatak to ka day. Sukatam tawan ka ng tano, di mo sukat. Way, nagbunaya. Madumi na kita. Istambay dito. Tersina, maray. Maki-internet dagita. Kita man, nakadoong mo damay. Ay, una niya. Ibagbagak nga rod ang gumatang da itilakaw. Ay, siyak maray. Gumatang akaw. Tapno, awan makunkuna. Pintak mo saan kan. Ngagungungay, maray. Nasaya at ano kasta? Anya nga iti katangaw. Di taman, maray. Ayan na. Kita mga min dito itudtod ah. Dahil ta nakabiti na krispak. Way, iso da ita. Tigatangag, maray. Dahil tala ang tigatangan. Gulpiyan ko na. May salaangan, tinabatay. Iso nga ron ang gulpiyan ka. Dito, di 5 pisos. Keep the change, maray. Naa. Oy, na kayo nga istambay. Gumatang kayo mo't itilakok. Imatang ako na, maray. Saan kang nagreklamaw? Anya mo ti ginatang mo nga'y may sa krispak. Saan kang nagreklamaw? Iba nga, tagimata nga. Siyak, tirumbag, nagreklamaw. Naa. Ay, umay ka lang arod ag internet iti Tersina, agreklamo ka pa'y. Kasi no, nagkulbot mo dahil yung lakom ang krispat. Nakulbot aya. Kaano pa yan dahil yung alakaw? Hindi pa'y napalabas at tawon ang nakabitin dayta. Anya, ay iso mo lagaya man nakulbot ah. Nakulkulbot pa yung malalatinwan. Marikwanan, istambayan sa matunday to'y Tersena. Ay na, won mare, saan mo't naroon ang umatang dagito yung agis istambay. Umay dala ang ag internet. Imbag kanyak taumayak gumatang. Ay, adamot laangan gumatang. Anya ay atigatanga, maray. Si daon mi akan ni Inteng. Ay, karni man mo't itati si daon mi. Ay, nakaisamanan ni Kapitan no kasta, maray. Ay, katuan amay. Sigurado na ita. Nakaisamanan ang mapanag-duty di barangay hall. Eh, kagawad. Apa nga? Awan mo tin agpakita atano tayo. Ay na, adada amin ije Tersina, Kapitan. Ha? Agmalmalum da nakaistambay ijay nga agit internet. Ay, unay ba't daytan? Kada kumapay parabit ko kadakwada. Imado nga ron ti istambay ije Tersina, Kapitan. Manipod na da nakit internet. Ha? Iti problema, saan damot nga ron agumatang, maki-internet dalaang. Ay, narigat ti kasta kagawad. Ong takpay idan kung nakagumatang damot itilakok. Rumpang na nga. Agistambay dala ang saan da gumata. Maki-internet na. Pampanunutek nga ron, asukatan lang ang ti password na sa internet ko.
tapno maksayan dagiti istambay. Adda kalagayam dito'y tersina ni Marikwanang. Wait, dakitaw. Apay aya. Kunak no napan ka nagbangkag. Ay namaray, agmalmalam nga adda dito'y nga agin internet. Ay, awanan ti gatang iti bagas, ta ininilot mo liblibas. Awanan ti gatang ta iti bagas. Addan sa ngamin kachat-chat ni Kabadong, maray. Ha? Apay ngayon bagam ngayon maray. Adda ka chachat mo ba daw? Ayawan. Adaya may. Ha? Madinsan aki mapaspasama. Apay, agimon ka, marituyan. Ay katwan amaray, Ha? jak ipalubos nga adda ka chat ni Badungkaw. Ilaban kaw iti pinakayaan. Ayagtal na ka man tuyan. Si kanto mga may marikwanak. Ilay bagbagan. Ang mumbutin ni tuyan ka. Amin na mangag na, patsin na. Uray sa napod na. Nakitak mo't nakikitanon mo ijay tersena ni Marikwana. Agsilsilpon da ijay. Saan na pa yan na nagpakpakita ka niya? Dadangarod amin ijay. Si Madutan nagijatanaw. Si Madot dan manipod na dan it internet ni Marikwanang. Ijay dan nga agis istambay. Makaungitak siya. Nay. Panumbang ngamin nga agungat ka ah. Kasalamat di mat no agungot ha. Apay amaday. Amo mo di mapasamak no siya ti makaungat. Akaduan. Agasok amin nga agong ganabayag mo. Diyak kaya tin ang mapasamak na ita. Darigatan. Kat, bye-bye amlatan asumadot dagiti tanod mo. Ay, awanan ti amuda nga aramidan no saan nga agsilpon. Kapitan, umayak man nagreklamo. Ay anyat ireklamo. Hay, nilakay ko inaldaw mo't laangan ang nakaistambay iti tersena ni Kagawad Kuanang. Di na mo't kaya't ti agtalo nun. Ha? Apay di! Sabay sa nga pulo dagiti anak mi. Yan. Kasano kami ngay ngagbiang? Don't worry. Mga ramidak iti wagas tap no masolbar na ita a problema. Uwan man, Kapitan. Ay, uray na kiti tanong ka. Si Madut na rin sila. Di ba dong kau maray? Si Madutan apermay. Inaldaw ngamin anak ka-standby iti tersena ni Marikwanang. Ay, jak maibaon asumak daw ka nagbalsay. Di na pa yun maiwayway dagiti tarakon mi akalday. Ay kat bagbagaam ah. Kanayon ti apa may maray no bagbaga. Ay kat agreklamo ka ah kan ni inteng no kasta. Day tangaraw ti kayat ko nga ramidang. Adda nga ta ni Kapitan ijay barangay hall ita. Kat inaldaw mo't nga da ijay. Sigay, tamapanak man nga rod agreklamaw maray. Kabadong, kita mo, ni Marituyang mo't day ta lumabas. Ay, bayama lumabas maray. Ay kat damagam mo kami sa dino ti papananda. Day talag silsilpon ti aramidaw. Mapanagpangkag day ta. Iso ti pagpangkagam. Asika kumabatan na. Ay, diyak masangap. Ay na, ani, nagturong mat ni Marituyang iji barangay hall. Ay, kit bayama maray. Ijay siguro, ti pagnaan na, amapan ijay bangka. Saan nga ta amapan agreklama? Ha? Kanya kumangat ti reklamo na. Sunto, pa ti reklamo. Nay, apay ko mga ireklamaw. Uy na, tadi na matamot ang isagana iti kanay. Ay, makichat-chat kan sama, Kabadong. Why? Nagpartak ita ti internet dito tersina ma. Ay na, nagmayatay. Ay, maurnong manendag iti istambay dito tersina. Apay na aming ming latad ba rito ya? Damdamaga kung ano ang kailangan mo. Pero di ka nagsasaw. Masapol pa'y nga sa uwag, Kapitan. Kawin na. Kasano ngay ama-amwa, no anya ti ibaga, no di ka agsaw. Kunak numabasam dito'y rupa. Apay litrada ita rupa, tamabasa. No nagado ako, duroy na. Agreklamo Kapitan.
Anya ti reklamo marituyan? Ni ba dun ko Saan ang nagtrabaho? Ha? Jay lang ta nagsilsilpong yang aramigan na. Santo ag birok itinaimas amasida. Gatsan mat ngagbangkag. Agpapada kay meten iti reklamo. Kada giti daduma amisas. Nagreklamo dama, kapitan. Oo. Talagang aksyonak ba't kiti na ita problema yan? Kasapulan nga aksyonam, kapitan. Ala. Magtutungtungan bitaw ka na iti kakagawan ti solusyon na. Sigay, kapitan. Naskang apagtutungtungan niya. Apay kaya nakarikap na itong tersina ni kagawad ko na. Wengar tata ba daw? Ay, sana mabali na. Makapag-internet ay. Alang raw. Tuktukin tata ba daw? Marikwanan! Lukatan mo itong tersina ma. Tag-internet kamay. Kagawad! Woo! Lukatam ti kantinam. Gumatangak itilakom. Ay, atay gadang ma. At akwarta dito'y bulsa. Marikwanan! Kagawad! Woo! Lukatamo na kagawad! Ay, saan namang lukat ita ni Marikwanan? Kapay ka daw. Ay sus, saan ang mabalin? Asaan nga lukat May salaan ka alaw saan namang lukat ni Marikwanan. Ay na. Aburido kayo. Saan ako na makapag-internet? Uri siya nga raw. Di ako makapag-internet. Ay, matayak nga want internet. Andiyan, Marikwanan. Nasulbaran ti problema. Wan, kapitan. Sigurado nga awanan ti misis nga umay agreklamo kada tayo. Awanan at saan dan ang makapag-internet? Umpag lang. Agtrabaho dakit di kita. Saan apuro silpon ti into na rin da. Imbag kumamot no gumatang da itilakop, saan mo't nga raw? Balamari. Agawit ka. Taing ka maglukat ititir sinam. Agawat ko anak. Nagsaritaan ta. Agawit po. Wag, kapitan. Talaga nga ramida. Nakalukata, itersina ni Marikwanan nga. Apay no nakalukat. Nagsapa ng lukat. Katartaraw pa lang di kawitan ng lukatan. Kay, sa dinungar ti papanan. Dalag tersina na. Saan ka pa'y ang nagmulumog mapankaman na nag-internet? Dagiti ngay tarakan ta, kasanudan, awan pa'y paglutok kadanaw. Apay nga. Apay nga nga pwesto. Madimit ay. Mati talaga Marikwanan! Kaya pa'y lang ka nag-ilakaw. Apay Apay nga. Yakmat din makapag-internet. Uri siya, matay. Talaga saan kayo na makapag-internet? Day, apay nga maray. Anon nga internet mo. Ay, Sana mabalin na dyan maka-internet kagawad. Ay na, matayak. sino katakon ti password? Anya, ay sana mabalin na maray. Agwala ako di mo isubli di sigo da password. Ay, kagawad. Uno, ibagam latakada kami ti paro a password. Ay, dalpas kami na nagtungtong ka ni kapitan. Mala, mapan kayo agreklamo kan kuana. Ay talaga mapanak. Mapantata ba daw? Makaluluwa kami kini tatabadong kapitan. Kasla saan man? Madi nga mintirik namin, di naramit ni Marikwanan. Anya ay ati inaramid na. Sinukatan na kayo di password, di internet na. Ay, mabalimot tikas dyan. Ay, kapitan! So, na tayo may reklamo, pare. Internet na dayjay. Isuti ang baybayan. Sukatan na, no kaya't na sukatan ti password. Di kayo lamabayin nga may agreklamo. Saan nyo ba't nga internet? Agawit kay kantin. Drama-drama kayo, kaya makaluluwa kayo. Ay, testing lang, kapitan. Nungay akuray. Apay nga kusilap ka, kabadong. Saan ako na makapag-internet?
Ay naukudom kit di day tanwang mo ang mapan iji bangkag. Anya ti password mo. Ah, awan ti pang ibagbagaak. Siya klaong ti makaam mo. Mingka kaagaradon. Ay, nakabanikas ni Marituyang ijari daw yaw. Isinsinyas nan nga ingka kanon. Papanak man langay. Ay, tatabadong. Una umpay ngamin di trabaho. Lepas sa amin. Tapno saan nagreklamo ni nanatayan. Ala, sige. Dito ang tinagibusan ti sa balipay aparang. Dito'y drama na yun. Kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon. Virgie Pugley. Musika. Dante Martinez. Computer recording technician. Joffer Anas Basit. Sound effects. Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo ni MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y na estasyon. Ayaman kamay, itingkay panagdengan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Tatabadong, apay nga yung parada mo ta tricycle mo, di ta sangwanan ti tricycle ka, ito siya ti nakapila. Kabay bayad ka, iti membership ko dito atuda. Oh! So, di naklab dan. Unang Apay, nagbayad ka, iti membership mo. ha? Saan bay? Iso asyak, tagpila. Kaitultulod mo iti pasahiros mo, bakit? Itatanag subli ka, ti kaya mo siya kaman ng tagpila. Kapay bayad ko nga raw. Oh! Ulitin ka, di bayad ka. Karnay, tuya. Karnay, ti magatang na dahita na pasada kita. Wow, may sakilo a karnet baka ko naman. Nagkano sa'yo. Iingka nga rin gumatang na. Wow, inak gumatang tagluto akaw. Amok amabisin ka na nagpasada. Adaw, tinapasadaan ni Badong ko'y tamarikwanang. Talaga nga adaw. Kasana o ka isunsalaan tantang paspasadan. Una, alis tong agpasada ni Padungkaw. Ay na, agawan na kano dagiti daduma at tricycle driver iti pasaheros. Maaramid ayamo ni Badong ko dayta. Araramidin ng udal. Malaki dain, lakwan na kun iti may sakilo a karnet baka. Daytoy katipag mayatan na, no nagagat ngagpasada ti asawa. Enton bigat, karneng tumanon ti si Danay Maray. Kuya, ingkabot patiguan na, ti parinteng, iti karni ti baka. Apay apadigwang pailaang. Kumparit nga raw. Iso pa'y amaksay iti si Dan. Datis na ginimaw. Sila'y inangar padigwan. Kadum ti patigo ma. Tapno at nagreklama. Saan na kamaungtan? Apay nga tagreklamaw. Asinaw ti reklamo da. Siyak ah. Apay nga reklamo da ka. Ay, nagkatuki di at damdamago mo na ya. Ireklamo da ka. Talalag amin ang pasahiros. Ayun anya. Iso ngayon kapatigwan ni Parinday. Kadwag ni Karnay, kundi ko na. Patay gupon na. Ay, ulo na yun, Inteng. Kaya matan ti kasta pa nagigop na. Ay, maigop naksamatan. Ha! Ay! Itaakla abakaraman iti kasta. Ay na! Nagnanan tidigot ti karni ti bakadong na. Ay na! Anya nga italaan. Kat no kanayon ka nga ilutuan iti naimas asidaam. Ah! Ay, sa bali laktamay, no linuto ti sa balay, banag. Ah, Ay, aglisi ka dita. Agigupak. ay, paglisyon na pa'y. Una, agigupak akastoyop! Na, ay, una yan.
Maray, dami lang ni pare, hindi pati kumiging kuwana. Awan pare, sinda na amin. Inigop na amin adigo. Di nakpaimbat dyan. Ha? Mayat Ibagam, patigwak tumanay, maray. Ay, saan mo ko maarwaman, pare Badong? Apay kumasaan nga, kitang kumpare kami, maray. Agpailyak gaya, pare. Ay, asino tinakapila nga agitulod iti pasaheros ijay ile. Ay, siya, kapitana! Ay, sika? Siya ka day, maray. Umay ka naglugan, dito tricycle ka. Siya kumiti agituludin Kanayon mo ilasi ka timang itultuludin iti pasaheros tataba daw. Kumaray, dito aglugan. Iso siya, timang itulaw. Ay, saan ka day asurutan nyo? Jay, asino tinakapila kat iso ti agitulod? Maray. Awan prino na rin ka motor na. Delikado ti biyag mo, duglugon ka dita. Ay, sus, nakabutbuting nga. Tataba daw. Anyaman ti arasahas mo ditan. Iksama ata anong mga kumait. Agsin na pwede motor, kung sidecar na dita. Kinuing galog na lang. Ha, ay, makapanirbyos. Galog na lang. Sana na'y wildeg. Apay adi ti Tersina, kinangi paradam, di tricycle mo. O mapasahero sa may lugan ko iti paradaan kagawad. Din sa laangan ka ba dong ti agitultulod iti pasaheros. Kuno per dyan na kami, may takakadwa na driver kadag iti pasaheros. Ay, madi ati kasta. Isang awan ti pasaheros, minatakas dyan ni tataba daw. Mala, bayam, tasi kanto ti pagluganak, inton agudo nga. Saan ka akakaasi nga awan pasahero na. Ang parte ka mo tita ti manok tuya. Di mo liplipatan, napatigwan ni kumpare kay tay. Kanayon latan apadigwam. Ito na. Basta talaga tayo, kumpare. Saan nakamot nga ron ang malagip apadigwan? Basta bilangan tumano adaras, di pa nagpadigutan kingkwana. May kamano da ito yan, na pa nang padigong kingkwana. May kaduan na. Basta laglagi pa ma. May kadwatan na pinatigwan dahil siya ngayon tay. Bilangan. Nagmayatag ta pinadigwan na manay. Kumpare nakakanungamin ni Badong, kapitan. Oh? Iso ang pinadigwan na kamanong. Maray, may kanong tumanay, sumarono ka pa nang ipadigom kanya. Kuha, Intay, di ka lamabain. Day kakit din tinamdamagam. Apay dakis ayak kaya damag. di ka madanagan, kapitan. Tako na ni Badong kaw, atunggal na imas ti si Daunay, padigwanda ka. Ay, agyaman ak Maria. Kita ba? Nagmayatag na kumari kan kumpare na anasigpay. Akas ka ni pare ba daw ka ni Marituya? Daman pasaheros ka. Ni makagawad ko nang data sumunga tataba daw. Amok amay sa manin na pasaheros. Agudo nga. Gumatang iti ilakaw. Mabay kagluganan maray. Dito'y tricycle ko, di pagluganan. Sa bali man, pati pagluganak kita ka ba dong? Yes! Dito yung tricycle ko, tipaglugan na ang kagawad. Nay, kapay ngay, nadita mo titi nagluganan maray. Kat dito yung aruti kayat ka. Kaya't mo dahi ta tricycle driver? Saan nagdigdigaw? Ahaw, tila'y bagbagam di tataba daw. Pinagdigdigo sa mic. Ore, paminsan akag, digo sa lata. Sige, itulod na ko, tanay, agap apuraan. Sige kagawad. Dan! Ay na, babawi kang aglugan ni Tamaray. Mapirdi dahi ta. Tumamlan na sino dahi ta, tricycle driver? Apay, Inagaw na, timay sa pasaheros ka. Amam na sino dahi yung pasaheros nga inagaw na? asinaw. Di ko anang ba? Kahit di na siguro kaya't ate aglugan iti tricycle mo. Ito amin na pasaheros, kaya't nataglugan dito yung tricycle ka. Una, tapil-pilito mida. Awan ti sa bala, pagluganan, nagiti pasaheros. No saan lang ang tricycle ka. Kano saan ngay? Ay kita gungita ka. Sana mabalay. Oo, inton kon, ireklamo da kakin ni kapitan. Gayam ko dahi ta, Kapitan Tuyang.
Malaksi na, kumpare. Kanayon ko pa, patiguan. Maburlat na kanyak, dahil ta, kumpare. Mayat mo't gayam ti aglugan dito tricycle mo. Talagamit ang mayat kagawad. Nila tatabadong ti mangipagpaga saan. Kaya't na nga ijay ang tricycle ti pagluganan dagiti pasaheros. Pinalaingak pa yung agmaneho kagawad. Di oray patay abot ti tricycle ko kung may alata. Ay, saan ang nervyos sa kano kasta? Kung ko nalaing, ngayon talaga ang nalaingan. Sige na day, kasi nagtandi ta ilay. Alam, uray kanto jay paradaan ay. Sakto mangbagkat ka dagiti lakom. Apay nga da ka na di paradaan. Kaya di umayak magparada ah. Aguray ak iti pasayros ka. Ay, sana mabalay. Apay saan na mabalay? Siyak lang, di mabalik ang parada dito. Agpapada tayo ang membro tituda. Saan niya ron ang mabalay? Magkita ka, ito sa bali magparadaam. Sana dito. Ay, kaya. Maditikas na ah. Ang biro ka, iti paradaam. Saan nga dito? Iya tayo. Kapitana, ada ni kapitan dito balayaw. Aday jay barangay hall. Apay aya. Aglablabusin ni Tata ba daw? Ireklamo kon. Nay, anya ti inaramin na ayakan ka. Di na mo pet apag paradahan iti paradamin. Ah, apay nga ay. Isukan nula ti mabalay nagparada ijay. Anya. Akit sa dino nga ro ti pagparadaam apagurayam iti pasaheros mo. Kunaan na nga ijay kano adayaw. Ah. Ijay kano sana makikita. Ay naglukon. Isu nga ireklamo man. Sana mabalin dahil ito nga aramiden. Nakada kami kakadwa na at tricycle driver. Wait, baro. Sige, mapankan ijay barangay hall. Kagawad, apay nagadumot ti tao dito barangay hall. Ay, umayda ka no ireklamo ni Kabadong. Ha? Umay da ireklamaw? Kino isumat ti ireklamaw? Ah, ireklamo mat ni Kabadong. Huwag kagawad. Ay, katsagay sa kayo nga umasidag ka ni Kapitan ah. Tay bagayo, ireklamo yun. Mabayaga anak ah. Ay, katuan ah. Ay, ngamnas kan nga agpila kayaw. Huh, malipatak to dagiti ibagak ko man. Ay, kat isurat mo ngamin ah. Napanuga ka na sumagsago ka na iti nagado ang nagreklamo. Kapitan, ada pa may isang agreklamaw. Ada ba? Asin na usay. Siyak, Kapitan. Na! Ay, agreklamo ka ba? Uwi na, Kapitan. Naggasim mga itinarami kanya ni Tata ba daw? Nagalas. Ay, adya ti inarabin na kang kaya. Ala, istorya ay manipod drogay. Aging ga iti uday. Ala, dumgiga. Ala, denggem, Kapitan. Istorya ikaw. Nakaano na giti nagreklamo. Reklamo na ni pari ba daw? Ay, Isu amin dagita nakalista dita a papel. kita pa ni? Back to back. Oh, back to back. Na. Kay anya nga iti reklamo dakan kuana. Ay, naduma-duma ah. Iso apa ayabak man ni pari ba daw? Ne, Ni, andag tuk-tuk-tuk. Sige, ay nakita ay. Ay, naimbag ngal daw mo maribanang. Kastamot kan ka, Kapitan. Ay ket kastamot ken ka marituyang. ay, agura ka man. Anyat karga dayta nagdakil amal lukong nga awit mo. Marito yan. Karnit baka, Kapitan. Ah. Siyempre, imbaunak ni Badungkaw. Manigwan ka kano. Ha! Agya manak ba? Thank you. Si daem kano amin dayta, Kapitan. Kunan ni Badungkaw. Ha! Ay, sige! Ay, nagsaya atin ni pari ba daw? Nagsaya at ni kumpari Apadong kunam. Ang kita ang mantilistaan dagiti mangirik-reklamo ken kuana. Ay, huwag ka lang. Napunod ni back to back ti papel.
So amayat ti iigupam, ikiday tasidaan, nga intednaken ka. Ay, sabali day tayo. Sabali mo't day tarik lamaw. Na, Saan ka madanaga dungo? Paayabak pa rin ni pare madam. Nauray pinadigwan na itinamin adu-adanas. Ibos mo na lang, patigop king kasiday, paray. Uwan pare, inipos ko. Kurang pa Mala, patigwan kang tumanin, paray. Pare, mabalin ko, tayo gawin. Na, pa'y nga gawid ka. Kahit saan pa'y analpas, titungtungan ka. Alpasin, paray. Na, nalpasan na. Ay, gure ka. Ambaw, nagadaw dinagreklam. Kontra ka nga, pare. Bayam na kita, paray. Natulamin na reklamo da. Ay, nangina ka no ti singir mo, iti pasahay. Ay, isa na punto na ito, paray. Saan ka kanumot amang mangtin iti barya, dagiti pasaheros? Oh, Ulbog na kita nga agrik-reklamo, paray. kaya na, saan ka kanupay amang mangtin iti discount? Kadagiti senior citizen. Oh, May sapay ang kinaulbog na ito. hindi mo kanupay kaya't apagparadaan iti paradaan niya. Dagitay daduma at tricycle driver. Kaya mo si kalaan kanuti agparada. Ulbog, tinag ko na ito na ito, pare. Pagsardengan kansan gagpasada. Ngay, kapay ngay, pare. Nagada, kaya reklama. Sana nasaya ti kasta pa na. Ano tilinapsing mo? Ay, nalipada mo. Anamin aduwa ka nagpadiguking ka. Na! Namin anong aminin, paray? May isa, dua, talap. Uray pa'y man maminsa nga pulo at padigwanak. Agaramid kamatla iti maday. Aho? Ipatiliw ka pa iti pulis, wano Navy, wano Army, wano Marines, wano Soldado. Ay, sakot din na, paray. Iya, kamuting. Agbalbaliw akong, paray. Gata! Sana kung nag-aramid iti sana nasaya. Apay nga tatabadong, tayo paradam mo tan ijili ko ng tricycle ka o di tricycle mau. Si Kagayang tinakapila. Wala, ano mo kung ano agawang man ng tipasahiraw. Ay, sanay. Tagungan ti parinteng. Ay, wala, ay narigat ti mapaguntan. Handa pa sa hirap. Hingkay tuluday. Ay, sige tatabadaw. Si kanto mo tayo, ti makipila. Ay na, tatabadong. Tapno maurnos ti amin, di taparadaan nyo, saan ka ngaglabsing iti paglintagan. Sumurot ka iti umno at ilan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pucleri. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito ay istasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.